every time nga ang president is put into question o ang iyang gobyerno is put into question, including ang atong kongreso, ang kaning trust ba sa international community sa atong nasod ug ang confidence nila sa atong nasod munaog gyud. So ang effect ana mugamay ang mga investors, mugamay ang pagsalig sa uban nasod sa ato, so ang atong mga utang musaka ang interest, di na pautangon ang Pilipinas, walay mohatag og tabang kaayo, daghan kaayo impact niya na sa atong nasod nga dili maayo. Busa mo nang akong giingon, sa taman sa kaya himuon aron masirado ang usa ka issue, himuon na lang unta, dili na lang nato himong technical ang tanan kay the longer nga magdagan ang panahon nga dunay issues nga magtangag, adunay impact kana sa atong katawhan. So dili mangganing legally nato makumpel ni nga mga butanga apan kinahanglan nato ni solusyonan. Kung makita nimo sa news, even ang Reuters, Associated Press, mga international news agencies, aduna na news about niya na kanang allegation si Jaime Marcos about siyang igsuon. Pangit kaayo tanawon ang Pilipinas no sa gawas sa nasod, pangit gyud.